Mayor sa lungsod sa Loginsan, gisuspenso sa Sandigan Bayan sulod sa 90 ka adlaw. Ang suspension order giserve sa DILG karong adlaw. Andrea Patenya, Sugin Liming. Si Department of Interior and Local Government Region 7 Director Ananias Villacorta ang gitahasan sa Sandigan Bayan 1st Division aron sa pag-serve sa preventive suspension order ni Loginsan Mayor Cynthia Moreno og laing 7 ka makauban sud sa 90 ka adlaw. Lakip sa gipang suspenso maong Municipal Registrar, Municipal Budget Officer, Agricultural Officer, Municipal Assessor, Municipal Engineer ug duha ka mga utility worker. Si Moreno, kinsa nango sa Bids and Award Committee, gipasanginlan nga mipalit og steel materials gikan sa usa ka pribado nga kumpanya nga wa miagig bidding ni adtong 2007. Ang Sandigan Bayan nagmando sa 90 ka adlaw nga suspension. Samtang ubos sa suspension si Mayor Cynthia Moreno, temporaryong mulingkod isip Mayor si Vice Mayor Augusto Cesar Moreno kinsa iya usab nga bana. Tapos yung first councilor assume as acting vice mayor. So pag-abot dito sa department heads nga na-appeal sa maong suspension, sila nang mag-decide na kanang acting mayor nga mag-designate og OIC sa matag opisina. Kaganihalang buntag na dawat sa DILG-7 ang desisyon sa Sandigan Bayan uban sa implementing order nga gipirma ni Interior Undersecretary Astere Panadero. Hopefully successful ta karon og dili ta malangan na naunta sila sigon sa among gihangyo pinagi sa atong provincial director nga si Jerome Gonzales nga kung pwede na sila sa munisipyo katong vice mayor o katong number 1 council Sangguniang Bayan member o mga department heads. Misad og interview sa telepono si Mayor Moreno apan sa pagtuog pagbalik sa News 5 wa na kini na kontak. Ryan Sorote, News 5. Daghang salamat Ryan Sorote. Gisugdan kaganihang ika-72 nga 3-day National Convention sa Catholic Educational Association of the Philippines dinhi sa Sugbo. Gibana-bana nga anaa sa duol-an 4,000 ka mga delegado ang miapil sa maong convention, lakip na niini ang mga school presidents, principals ug directors. Sa press conference giputyag sa mga kadagkuan sa maong asosasyon ang ilang mga baruganan sa mga nag-unang issue sa katilingban. Kun unsa ni Sugin Limi, King Perez. Usana niini ang panawagan sa kadaghanan nga ibasura ang pork barrel sa mga kongresista ug senador. Apan matod ni National Advocacy Committee Chairperson Father Joel Tabora, the CAP did not go that far. matod ni Tabora nga bisan pa nga mawagtang ang pork barrel, walay kasiguraduhan kung mawala ang korupsyon sa gobyerno. Sugyot nila nga himong transparent ang mga kalihukan sa gobyerno. Lakip na kon giun sa paggamit ang kwarta sa katawhan. Posible sab nga dunay mga tunghaan nga miyembro sa maong asosasyon nga nakabenepisyo sa pork barrel. I do not have a listing of organizations that may have accepted PDAF funds. It's very possible that they have. Many of our institutions are involved precisely in bringing service to the poor. Suportado sab sa maong grupo ang Bangsamoro Framework Agreement. Pinaagi niini gipanglantawan nila nga mahimong malinawon na ang pipila ka mga dapit sa Mindanao sama sa Zamboanga City. Gimanduan sab nila ang mga miyembrong tunghaan nga mopadaog hinabang alang sa mga apektadong residente nunot sa krisis sa maong syudad. This is a process which we believe has worked with the largest group of Muslims, the MILF today, which has also felt that the status quo cannot continue and that the status quo must be changed in favor of peace. King Perez, News 5. Umaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong adlaw. Miyerkules, pizza 25 sa September. Birthday sa among pinalagag station manager nga si Carla Quintanar Fernandez. Ug 21 ka adlaw sa dili pa ang Pasko. Ako si Frank Malilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan, kini si Georgia Herrera. Hangtod ugma dinhi sa Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, aksyon!